karon ra ko ibati og aning nga problema. Dili man taing ani ang klasis ang problema sa una, pero sige basin kaya ra nahon ni nga problema. Ilhan bitaw og dili na nahaw kaya, pero madara siguro ni og katawa. Ako ra ning palagan mo raman og di ko isog sa una. Matud pa ni Freddy Aguilar tawanan mo ang iyong problema. So orang gikatawan ang ahong mga problema. Ora gihapon wala na wala, unta lang mawala na ne. Yeah. Ta inig mata nako ining kabuntag mawala na ne. Kung dili pa manggani mawala gihapon, ako na lang ning iampo sa taas. Dili solusyon ang tanduay para mawala ang problema, kundi ang pag-ampo og ang Biblia. Di anata sa second verse sa tinuoray gusto na ko mores tungod sa problema na ko nga gidala na di na kaya unta mawala na ni. Indig mata ako mga problema kay dili na jud kaya, pero karon pa ko nakarealize dili tanduway ang solusyon sa problema kundi pag-ampora og pagbasa og Biblia. Ta inig mata nako ining kabuntag mawala na ni. Kung dili pa manggani mawala gihapon, ako na lang ning iampo sa taas. Dili solusyon ang tanduay para mawala ang problema, kundi ang pag-ampo og ang Biblia.